Valentine's Day on the street. Kini ang gipatagamtam sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo ngadto sa mga pamilya nga anaa magpuyo daplin sa kalsada sa pagsaulog sa adlaw sa gugma kagahapong adlaw. Ani ang akong report. Dili matukib nga kabalaka ang unang gibati nini mga tao dihang gipasakay sila sa police patrol car. Apil tibok nilang pamilya kinsa wa masayod sa ilang padulungan. Samtang ang kapulisan nag-andam sa mga lamisa sa asiras nga adunay mga pagkaon. Mao kini ang nakapahuwas sa gibati sa mga tao ilabi na dihang gipalingkod na sila palibot sa lamisa. Valentine's Street di ay kini sa Police Advisory Council alang sa mga family on the street. Date with the family ang tema sa kasaulugan nga naglambigid sa tulo ka mga pamilya nga napilian sa kapulisan kauban ang ilang mga anak. Lipay. Sige, bating yun. Kulbaan mi. Pero ikulbaan mo, pero? Ano man? Kuyawan lang, babi mo dakpo mi ba? Bisa. Basi gani, nakalimot na sila nga napaday gugma, no? Because of their situation. So, we want to let them feel nga there are napagay mga tao and most especially ang mga government sector nga gauna-una po sila ha. Samtang nangaon, giharanahan usab sila sa mga singing police. Si Rizalina Perales, 43 anyos, adunay 12 ka mga anak. Sa iyang banang si Sixto, gani gikugos pa niya ang kamanghuran nga masuso. Sa 22 ka tuig sa ilang kaminyoon, karon pa kuno sila nakadate sa Valentine's Day. Unang higayon niyang nakadawat og buwak. Unang higayon usab nga nakadimdim og red wine. Nalipay jud ko kay mo ko magdaw ngay sa amo din ka kuya. Inani may bawas pa din kalipay nani. Ay mo Rosalina, tungod sa kadagan sa atong anak, kamatay na utlanan sa atong gugma, wanay lain. Kay naabot man ganig 12 ka buk anak kung wa pa jud magkahinigugma ay. Oh, wanay giingon nga kuan till do aspart. Human sa ilang date, gipabawnan usab sila og sobre. Sa advisory council nga na isulod nga pahalipay. Ug ana usay bugas nga gipabalon. Tong tagaan og kahigayunan ang street families nga makatagamtam usab sila og celebration sa Valentine's together with the families. Every day is a Valentine's Day, so every day we should give love. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.